Lalaking gikan lang Nipiyansa sa prisuhan sa Mandaue City, patay, human po sila sa mga daghang higayon. Nasayran nga usa siya sa mga suspitsado sa pagpanulis nitong miaging tuig sa mga jewelry store sa dakung mall sa maong Dakbayan. Ang report ni Nico Serino. Kining mga lama sa dugo sa Superior Barangay Luok ang timailhan kun diin natumba, human po sila sa makadaghang higayon ang biktima nga si Julivin Tirante, 43 anyos. Kuyog ang iyang kapuyo, naglakaw sila sa dapit pasado alas 6 kagabi gikan nakapiyansa. Pipila ka metros lang gikan sa Mandaue City Jail mo po gipagawas sa biktima human kini makapiyansa dihang giingong giatngan sa mga suspitsado pauwan og mga bala dinhi siyang dapita nahagba. Giingong nakasakay sa gray nga SUV ang duha ka suspitsado nga nag-atang ng daan. Sunod-sunod nga buto ba, upat niya. Kalitra man kay daw basta pagkuan na mo wa nagimi nakitang tao. Kato na lang hilak na lang sa iyang asawa. Patay diha-diha si Tirante nga naigo sa ulo ug sa dughan. Nasayran usa siya sa mga nadakpan nga suspitsado sa mapangahas nga pagpanulis nga nahitabo Oktubre sa miaging tuig sa usa ka mall sa Maydan AS Fortuna. Sa maong hitabo, kapin sa 130 million pesos nga kantidad sa alahas o cash gikan sa lain-lain nga mga establishmento ang nasakiyo sa mga responsable. Sa follow-up operation, upat ka mga sospek sa pagpanulis ang napatay. Samtang ang 5 nga nadakpan sa mga otoridad napasakaan og kasong robbery in band, usa niini si Tirante. Yeah, naapoy gipang pailan natong at large. Siguro usa siya sa ni tugan kung kinsay mga kuyog, posibilidad bawas to. Posibilidad lang. So but we will conduct further investigation. Padayon pa ang investigasyon sa Mandaue Police sa nahitabo nga pagpamusil ug kung kinsa ang responsable. Wala plit ng biragingon. Ginaog mura ginaog. Based sa information ginaog gisugat ya mo to gipusil. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.